Marcos Kapitulo 12. Ang sambingay mahitungod sa parasan ug sa mga saop. Unya misugod siya sa pagsulti kanila pinaagig mga sambingay nga nag-ingon, diay usa ka tawo nga nagtanom og parasan, ug kini gipalibutan niyag parel ug gipakalutan alang sa pigsanan sa paras, ug gibuhatan niyag usa ka lantawanan ug iyang gipa sa upan ngadto sa mga tawo. Ug unya milaligyaw siya ngadto sa laing dapit. 2. Sa pag-abot na sa tingpupo, iyang gipaadto ang usa ka ulipon ngadto sa mga saop aron sa pagdawat og bahin sa abot sa parasan gikan kanila. 3. Apan kini siya ilang gidakop ug gibunalan ug ilang gipapauli nga walay dala. 4. Ug iya nausab silang gipaadto ag laing ulipon ug kini siya ilang gisamaran sa ulo ug gipakaulawan. 5. Ug unya iyang gipaadto ang lain pa ug kini ilang gipatay ug maingon man ang daghan pa. Ug ang uban kanila ilang gibunalan ug ang uban ilang gipatay. 6. Ug dihay usa nga nahibilin ang iyang pinalanggang anak. Ug sa katapusan kini iyang gipaadto kanila kay siya nag-ingon sa iyang kaugalingon, mutahod sila sa akong anak. 7. Apan ang maong mga saop nasig-ingon sa usag-usa, mao kini ang manununod tana, patyon ta siya ug maato ang kabilin. 8. Ug siya ilang gidakop ug gipatay ug ilang gilabog sa gawas sa parasan. 9. Karon unsa may buhaton sa tag-iya sa parasan, iyang adtuon ug patyon ang maong mga saop ug ang parasan ihatag niya ngadto sa uban. 10. Wala ba kamo makabasa niining bahina sa kasulatan nga nagaingon, ang maong bato nga sa mga magtutukod gisalikway, nahimong uluhang bato sa pamag-ang. 11. Buhat kini sa Ginoo ug sa atong mga mata makapahibulong gayud. 12. Ug unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan nahadlok sila sa katawhan. Kay nakasabot man ugod sila nga sila mao ang gitumong niya sa iyang pagsugilon sa maong sambingay ug ilang gibiyaan siya ug nanglakaw sila. Ang pagbayad og buwis kang Cesar. 13. Ug ilang gipaadtuan siyang pipila sa mga Fariseo ug sa mga Herodianhon aron sa pagbitik kaniya pinaagi sa iyang sulti. 14. Ug sila nangabot ug miingon kaniya, magtutudlo, nasayod kami nga ikaw mami natud-on ug wala magsapayan sa tawo, kay wala ka man magtan-aw sa panagway sa mga tawo, hinunoa ginatudlo mo sa minatuod gayud ang dalan sa Dios. O yun ba sa balaod ang pagbayad og buhis kang Cesar o dili ba? 15. Mobayad ba kami o dili? Apan si Jesus nasayod sa ilang pagminaot, maingon kanila, nganong inyo man akong sulayan?
dadi ako kwarta nga dinaryo aron tan-awon ko. 16 og ilang gidad-an siya niini og kanila nangutana siya nga nag-ingon, kag kinsa man kining dagway ug kining nahisulat? Sila miingon kaniya, kang Cesar. 17 Si Jesus miingon kanila, nan bayri ninyo si Cesar sa mga butang nga iya ni Cesar, ug ang Dios sa mga butang nga sa iya sa Dios. Ug kaniya nahibulong sila pag-ayo. Pangutana mahitungod sa pagkabanhaw. 18 Unya giadto siyag mga Sadusyo, mga tawo nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw, ug siya gipangutana nila nga nag-ingon. 19 Magtutudlo. Si Moses nagsulat alang kanato nga kun ang usa ka lalaki kamatyan sa iyang igsuong lalaki nga magabilin og asawa nga walay anak, ang maong lalaki kinahanglan mangasawa sa balo niini ug magpaliwat og mga anak alang sa iyang igsuon. 20 Aron dihay 7 ka mga magsuong lalaki ang kamagulangang nangasawa ug unya namatay nga wala magbilin og anak. 21 Ang ikaduha maoy nangasawa sa balo ug unya namatay nga wala magbilin og anak, ug mao usab ang gibuhat sa ikatulo, ug ang 7 wala magbilin og anak, ug sa ulahi ang babayi namatay usab. 23 Karon sa pagkabanhaw ni kinsa man siya maasawa, kay silang 7 nakaasawa man kaniya. 24 ug kaniya si Jesus mitubag nga nag-ingon, dili ba ang hinungdan nganong nangasayop kamo mao kini tungod kay kamo wala makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. 25 Kay inig kabanhaw na sa mga tawo gikan sa mga patay, dili na sila mangasawa pa o pamana pa, kundili may sama na sila sa mga manulunda dito sa langit. 26 Ug mahitungod sa mga patay nga pagabanhawon, wala ba ninyo nga basa sa basahon ni Moses ang bahin mahitungod sa kahoyng tulunggon? Ang gisulti kaniya sa Dios nga nag-ingon, ako mao ang Dios ni Abraham ug ang Dios ni Isaac ug ang Dios ni Jacob. 27 Siya Dios dili sa mga patay kundili sa mga buhi, nangasayop gayud kamo. Ang dakong sugo. 28 Ug miduol ang usa sa mga eskreba ug nakadungog kanila nga naglantugi ug sa iyang pagkakita nga maayo ang pagkatubag niya kanila, siya nangutana kaniya, unsa man ang sugo nga una sa tanan? 29 Si Jesus mitubag nga nag-ingon, ang sugo nga una sa tanan mao kini, patalinghugi o Israel. Ang Ginoo nga atong Dios, ang Ginoo usara. 30 Og higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. 31 Ang ikaduha mao kini, higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, kawala nay laing sugo nga labi pang dako niini kanila. 32 Ug ang eskreba miingon kaniya, husto kana magtutudlo, tinuod ang imong giingon nga ang Dios usara, ug nga wala nay laing gawas kaniya. 33 Ug ang paghigugma kaniya sa tibuok nga singkasing, ug sa tibuok nga salabutan, ug sa tibuok nga kusog, ug ang
paghigugma sa silingan sama sa kaugalingon kini labaw pa kaayo kaysa tanang tibuok nga mga halad sinunog ug mga halad inihaw. 34. Ug si Jesus sa pagkakita niya kaniya nga mitubag nga maalamon miingon kaniya, ikaw dili halayo sa gingharian sa Dios. Ug sukad ni adto wala nay nangahas pa sa paghimog mga pangutana kaniya. Pangutana mahitungod sa anak ni David. 35. Ug sa nagpanudlo si Jesus sa sulod sa templo, siya miingon, unsaon ba sa mga eskreba sa pagpakaingon nga si Kristo anak ni David? 36. Si David na gayud dinasig sa Espiritu Santo mao ang nag-ingon, ang Ginoo mingon sa akong Ginoo, lumingkod ka sa akong tuo, hangtod igabutang ko ang imong mga kaaway diha sa ilalom sa imong mga tiil. 37. Si David na gayod mao ang nagtawag kaniya nga Ginoo. Busa unsaon man niya pagkahimong anak ni David. Ug ang dakong panon sa katawhan nalipay sa pagpatalinghog kaniya. Ang mga eskreba gisaway ni Jesus. 38. Ug sa iyang pagpanudlo siya miingon, likaye baya ninyo ang mga eskreba nga mahigugmaon sa paglakaw-lakaw nga managsul-ob ug hatag-as nga mga bisti, ug sa mga pagyukbo kanila sa katahuran diha sa mga tiyanggihan. 39. Ug sa labing mga maayong lingkuranan sulod sa mga sinagoga ug sa mga halangdong lingkuranan diha sa mga kumbira. 40. Sila nga nagasubad sa katigayunan sa mga babaeng balo, ug aron sa pagtabon-tabon niini nagahimo sila sa hatag-as nga mga pagpangadyi, mahiagom ra nila ang labi pa ka mabug-at nga hukom sa silot. Ang halad sa babaeng balo. 41. Unya, si Jesus milingkod atbang sa panudlanan ug mga halad, ug iyang gipaniiran ang panon sa mga tawo nga naghulog og kwarta ngadto sa panudlanan. Daghan ang mga dato nga nanghulog og daghang salapi. 42. Ug dahi usa ka kabus nga babaeng balo nga miabot ug mihulog og duha ka diyot ug mibilib usa ka dakop. 43. Ug gitawag niya ni Jesus ang iyang mga tinun-an sa pagduol kaniya, ug miingon siya kanila, sa pagkatinuod magaingon ako kaninyo nga kining kabus nga babaeng balo nakahulog sa labaw pa kaysa tanan kanila nga nanagpanghulog ngadto sa panudlanan. 44. Kay silang tanan miamot gikan sa ilang naghingapin nga kahamugaway, apan kini siya gikan sa iyang kapit-os mihatag sa tanan nga diha kaniya sa tanan nga iyang kabuhian.